Eh, kung kwarta gamay ra kay niya hutdo pero magbaylo lahi ka magbalik-balik ra ba ka? Ka kay kagrabil. Basta imong laong. Naana po ning bayhana oh. Saan po kay Toyo ane? Sus, pastilan. Milo, naman po siguro ni Ron. Kasimhot na po siguro na eh. Pastas kay lakaw. Pastilan yan eh. Adtuon ko ni si Paring ron. Nakadawat ra ba ni og akap? Sigurado jud ni nga naa jud ni kwarta ron. Hulman ko ni karon. Ako'y pangbayad pag sinima na. Adtuon di. Milo na po ni kwarta ba? Kasimhot na po, nakatiid na po siguro na eh. Tago ko kay mamaylo na po ni. Di ba mo ilis? Ano magid pre? Pare! Nawala man si Paring nga naa man ato kalingkod dira. Unsa po ning lihayan nga kung giatan ning lihayan sa pagka sulod na to diri? Pre? Pre? Asa ta to ay? Namo to diri galingkod. Ay sa pakinikaw. Ano po itong silingan na itong mamaylo kwarta nga di mo ilis. Pre? Asa ka to ay? Minaw gimbalay. Pre? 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 Wala may tawo diri ah. Diri man to siya galingkod ganina. Tek, taguan di ko anong tawhana ba? Nito kay na pud ni, kita siyang nagpadulong ko. Tago na yun. Bantay lang ka na kung kitaan ka na ko ron. Sinaasad ako ba? Tago ko kay parang di na kabaylo kay sige ra kabaylo nga. Walay may bayad. Katiid siguro ni nakadawat ang ayuda ayo niya. Wa man kita sa lista. Ingnon na ta ugma ra, pre, ugma ra, ugma ra malimtan. Di jud ka kahulam ron. Pre! Pre? Pre? Taka diri, pre? Taguan jud ka nako. Kaya kung kwarta gamay ra kay niya hutdo pero magbaylo lahi ka magbalik-balik ra ba ka. Basta na kwarta magbalik-balik jud ka. Ang hulam nimo sa una wa gid mo ilis di. Karon isa ka tuig na. Ang anak ng anak na ikaw wa pa kakailis. Pagka kay kagrabil. Basta imong laong. Sus. Tingnan, anto na ko ron. Lisod ba kini balibaran si Marie? Pre! Pre! Pre? Asa ka tintuhana ay? Nagkitaan man to na ako. Iya, di kong kitaguan ba? Pre! Naman ka dira! Patay, takpan ko. Unsa ba yan, Marie? Gawas dia, pre! Gawas dia! Dia, pre! Lingko dira! Ganina ako nang nangita nimo ha? Taguan di ko nimo ba? Abi kay kadawat ka sa ayuda. Unsa may tuyo nimo di ay? Ganina ako pinangita nimo ba? Paningot ako pang pinangita nimo, nara man di ka dira. Unsa lang pud lagi imong tuyo? Kay para makisinabtanay ta ani. Ikaw da, imo jud kong taguan. Unsa man tuyo nimo di ay? Kalma kong kwarta be. 1,000 lang. Panghulam na pud ka kwarta? Sus Mari. Nagsige ra makapanghulam. Wa na makailis-ilis taon. Giilisa na tika, dugay ra. Ano na pod maningil kasi kapila man di ka maningil di ay nga gibarya naman ti ka. Ay pagingana oy. Ang una nang hulam ka. Wala nimo LSD. Ibig na ti ka karon nang hulam na pud ka. Wala ko kwarta, mari oy. Hurot ag bayad sa akong sinima na, mare. Munang dito lang kasalain sa. Ay sa na. Kwarta. Koy kwarta diri, gamay ra gani kwarta. Umingon kag may kwarta. Pahol ma ako 1,000, 1,000 na akong gusto. 250 ri kwarta nako. Wa koy laing kwarta o tanawa. Oh. Dali ra pod na hurot. 10,000 man tayo mong nadawat sa ayuda god na kana na lang nabili na yung kwarta nimo. Ay na si pangutana kung sa gipalit. Gipalit kog bugas. Mao lang nabilin sa kong kwarta. Bi na lang na be. Tao ni ay. Wala na ni og pila ni? 250. Oh. Wala na kag 750. Kay 1,000 akong hulam sa imo ah. 250 ra na imong gihatag sa kuha. Di tayo sabi. Ipahulam man ti kag 250. Ako na lang nagkulang ng 750. Unsa ni mare oy? 750 gali imong kulang no. Kay 1,000 na akong hulam sa imo ah. So kulang kag 750 sa kuha. 250 ra man na imong gihatag oh. Ay pag Di ako na nagkulang nimo 750. na oh, ikaw mo kulang sa kuang 750 kay 1,000 na akong gikinahanglan sa imo ah. 250 ra man imong gihatag oh. Klaro na imong istorya ha. Mobalik ko sunod simana, sunod adlaw. Kuhaon na ko ang 750 kay 1,000 di akong hulam sa imo ah. Kulangan ka kung 750, akong tilngon nimo. Sunod adlaw. Nakasabot ka? Ako na rin nakulangan ani. Imbis ako'y nagpahulam, ako na na'y nakulangan ani. Wala naglibog man ka. Ikaw mo'y utangan ako 750 kay 1,000 akong gihulam sa imo. 250 ra imong gihatag. Balik ko sunod adlaw ha. Ikaw mo'y naiutang nako. Okay, mato nako. Dugay kay ka. Tago pa ka ha. Sino ko? Yate ni si Mare na isahan jud kong Mare. Ni si Mare na isahan jud ko ni Mare. Marunong kayo. Ako pa'y giuslan, ako pa'y nakulangan. Ay, si Mare. Mare!